So I would like to teach today uh, the topic yes to discipleship. Yes to discipleship. We've been talking about discipleship for years now. And I am glad to where God uh, brought us today with regards to discipleship. I am I am so glad with our first gen. No, our first gen uh, in the church our system is ako ako ang magda ako ang sa mga first-gen. Uh, and I am just thankful to God for the first-gen, nga ni-say ni yes and ni-commit to discipleship aning simbahan, What we did uh, two years ago man siguro, is to entrust kay before, ang nag sa first-gen, meaning first generation of disciples from the pastor, then naasay first generation, siya mo'y mo-handle ana. Before, gibulag namo ako ang sa mga babayi. And then Pastora Bambi, uh, siya ang nag-handle sa D-group sa mga lalaki. And it took us a while until among uh, gihangyo si Brother Hannes to stand up. Na dong, ikaw handle sa mga lalaki. And praise the Lord, no? He said yes, tudlo ilang ko ninyo. Uh, he was able to speak with Bishop Noel when we went to Cebu. And gidasig po siya ni Pastor Noel na kaya na nimo i-handle ang mga lalaki. Because my husband is not here He's working abroad and uh, the next person jud nga among mahangyo nga handle sa mga lalaki is brother Hanis and I am just glad that he said yes no na sha jud ang handle sa mga lalaki. and uh, I am thankful to the Lord mga lalaki wa mo ginin bugo eh no Marag, sa ilang sa ilang D group na kinataoanay sa sa D group sa mga babai naghinilakay Na? So, sigi-mig, sigimig pamadlong kay sabak kay mga lalaki, pero din lang bibuha. Kami kay mga, kuan kay, gihilak hilak, -hilak na migsugod. Na? So, and I am just thankful to the Lord for the first gen nga nag-handle na sa mga discipleship group. No? Thankful kay ko sa ginoo, anak kay, they are now handling their own group. And even na anay mga second, ah uh, mga descendant no first gen for example uh, si pastor Keith no na, -na, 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 -na by someone under yung nga naghandle uh, oh, serila, si o naghandle nag group and and it's amazing no it's amazing uh, gibuhat nato na we are doing this ang sistema nga ato ang gisuon is si Jesus This is not a worldly system. Giawat lang siya sa world. Gitawagan nila, gitawag nila networking. Ang kalibutan mo niawat sa original na system nga si Jesus ang nag Si Jesus, nagpili siya 12. Niya iyang 12 na ay mga disciple, maunang nahimong 72. And then, ang lakaw sila, gisend forth sila ni Jesus by two kanunay. The concept of ministry is always by two because you cannot do it alone. It's always by two. And uh, my heart is for you to understand to say yes to discipleship. Why? Because it's a command by God. And that's our key verse Matthew 28 19 to 20. Therefore, go and make disciples. It is not optional, it's a command. And it's a command that has a promise. I will be with you always. makabati ka nga Lord gibyaan lagikunimo. Siguro igsoon ke wa kaga discipleship. Ing na imong tapad mo apil na tagdi group. Iksoon, discipleship group is God's design. When I went to Cebu uh, last three weeks ago, it's a national disciple-making summit where Pastor Peter Tanchi was there, Pastor, Head Pastor of the Victory Church was there, Head Pastor of G12 was there, and Head Pastors of big churches, uh, Baptist, uh, AG was there. Mga dagko, nga mga bishop, mga inila sa Tibuok Nasud sa Pilipinas was there and the pastors nga attend atunga summit are hand picked meaning wala siya announce online dili siya sige at mo because every pastor gibutgi gi pa hotel nila ilang gi, gi pa bati nga inatiman ka you're you're important in the kingdom of god so our hotels are free foods are free and um, it's amazing how the, the nation, our nation today are collaborating. Wala na bitay, ataga CCF me, ataga Victory me, ataga PCGO me. Di No. The, the head of the churches today, evangelical churches, tanan nga born again Christian churches, Baptist man ka, Pentecostal man ka, it doesn't matter. Ang ilang heart today is let us do Matthew 28, 19 to 20. Let us disciple people. Dili na ta magpabilin nga religion. Ang religion manggod, musulod kag simbahan, mulingkod ka, musimbaka, ka, That's religion. It has to stop. Because we are not called by God because of religion. Jesus did not die at the cross for religion. He died at the cross so that ikaw mahimo kang disciple maker. Para ikaw mahimo kang mo grow in the Lord. Tungod kay naay nagatiman nimo sa panahon na mo grow na ka, atiman na sa kaglain. Sama sa usa ka babayi nga natawo siya, bata siya nga babayi, mudako siya, madalaga siya. Sa dihang madalaga siya, iyang womb ready na na nga magkairi siya baby. Pero kinahanglan siya matured, iyang body strong, mo nang naisakto nga edad nga dapat maburus ang babae. Kaya kung very young siya mabuntis, at risk iyang pregnancy at the right time, let us say 17, 18, matured na iyang womb, ready na siya for a baby. Kunya, maskin pag young na siya nga mother, pag manganak na siya, kaya gina niya i-take care iya ang baby. Because gi, built in sa iya, sa babae, built in yun sa iya ang pagkamama. Gift na sa ginoo sa tanang, mad, sa tanang babae. And kung dugay na ka nga Christian, dugay na ka nga believer ni Jesus and today wala ka nag disciple making, there's something wrong with your theology. Maybe you're here because of religion. And religion is on. Na religion is dako kay na siya nga babag para sa mga milagro sa Dios sa imong kinabuhi. Because religion would tell you, pwede raman na optional, manggud na, ngano'ng butan, manggud When Jesus would say a certain command like Matthew 28, 19 to 20 it's a command. And if it's a command, it's not optional. Igna optional. Dili optional. Yes to discipleship. That's our topic today. Let's open our Bible in John chapter 13, mao ni atong key verse. Karon patanag Intro ito. John 13, 34 to 35. So now I am giving you a new commandment. Love each other just as I have loved you. You should love each other. Your love for one another will prove to the world that you are my disciples. You are a disciple first. Morag uh, statement no it's a common statement. Usa't to check training in in the US na. I am an engineer. I, I am a disciple of Jesus who happens to be an engineer. I am a disciple of Jesus who happens to be a lawyer. I kay, na kay, lawyer. I am a disciple first who happens to be a doctor. I am a disciple first who happens to be a seaman. I am a disciple first who happens to be a teacher. You have to remember that you're a disciple of the Lord Jesus Christ first. And your job is not something that will define you. Ang pinakasugodigsoon is that you make that decision that, Lord, I want to be your disciple. And siguro sa pila katuig, ang imong huna-huna, disciple naman siya ni Jesus. Unya, ang sistema ni Jesus sa discipleship is na may mag-take care nimo on a weekly basis. Dili na naku usahon ang Biblia, pero klaro tataw unsay pamaagi ni Jesus, Giunsa sa niya ang 12. For three years, halos taga, sige yun silag uban. That's discipleship. Coming to church every Sunday is not discipleship. Coming to church every Sunday is honoring God with your mind, soul and strength and your time. It's honoring God. It's not discipleship. Can I hear an amen? Discipleship it is when you sit down with someone above you. You call you call that person your leader. and then you speak with that person, heart to heart, kabaw siya naunsa ka. Para ma-equip ka niya, para kung mo grow na ka, pila ka tuigikan ka ron, mo mature na ka, pila ka tuigikan ka ron, ready na ka, mo take care po ka someone else. That's the system. The Bible says, You have to make that decision to love each other. Mo decide yud ka na ako'y kauban sa familia. na ako'y kauban sa trabaho, na ako'y mga pipila ka friends. Kung love na ko ni sila, I will share Jesus to that. Seguro karon na nanum paka ang imong gi-share karon ing snack pa, ang imong share karon librehon tika kape, pero nitanum naka. Because you cannot win that person kung wala ka ni sa yang life. Walay walay musunod nimo kung wala nila nakita nga naay something in you nga wala sa ila. When you love someone, the greatest act of love that you can do to that person is bring that person to Christ one day, if not now. And intentionally nagtanum ka gugma sa iya. Love is a proof that you are a disciple of Jesus. So, ingon ang pulong sa Dios, nakadawat ka gugma from me, mo nang kaya ni mo mahigugma sa uba. If your heart today is walay pakialam ba, ay, oh, hiya iya, tagkaluwasan, igsoon, wag you come born again. Kung imong heart today is, di sila, dili, ay kapoy, eh, bahala, pamugosa na nila. Siguro sila, But basi na kay bana. Basi na kay anak nga need i disciple. Basi na kay best friend. Wa kay labot anang uban nga wa poy pakialam nato no? But na argue someone in your life. Nga need ni mo siya intentionally higugmaon para ma-bring ni mo siya to Christ. Your love, kaning commanded to love each other, tungod kay kung naa kay gugma sa imong isig ka tao mahimo jud maningkamot nga ikaw mismo mo grow in the lord para naa kay mahatag ngano man nga usahay watay tay pakialam sa mga tao nga nagpalibot nato i mean your family ah ila man ang kinabuhi ila pod na kabalo ba mo nga kung naay maimperno sa members sa atong family tilngan ka sa ilang blood did you know that verse Tingnan ka sa ilang blood. Kaila mo. Amigo mo. What if mamatay nagpinakalit? Moana, pag-abot sa langit, Moana, nai angel, Moana, sa Moa. You have all the chances to share Jesus aning a person. Pero wala yung kami share. Wala siya diriron. Tuwa sa imperno. What if imo ng papa? What if imo ng mama? What if imo ng igsoon? What if imo ng husband or wife? That's the very reason why ikaw mismo sa imong self, you, may, you have to make that decision, I am a disciple of the Lord Jesus Christ. And I will be part of a D-group para malove na ko akong self. Kung wala kay D-group igsoon, Walay healing mahitabo sa imo Kung walay healing mahitabo sa imo mahimo kang selfish. I am hurt, I'm not okay, I'm not okay. Dili ka okay kanunay. Kung dili ka okay kanunay, igsoon eh, you cannot give. Walay overflow. Kinahangla na kay gamay nga grupo nga mutabang nimo para ma imong utok nga naliso mabalik sa tarong. Kikining mga utok sa mga babae, maliso ka no? Naliso na man po niya akong utok ko eh. Ano oh? Na nabutangan na kagaw. And you need to have that D group, a small group, a group of five people. Pwede ra group of three people. Di man kinalandagan. Pastora, introvert ba Malisang yung ko ten katao. Oh sige, dito ka sa D group nga upatra mo, tulura mo. Kaya ang introvert, kaya na niyag tulo ka tao. Dili mahurot yung energy. Pero extrovert ka, pastora, kaya na kog dusi. Ah, no? Di, yun. Ma-energize ko ba sa daghan? Lain-lain man tag-personality. Pero ayaw himu ang rason nga introvert ka, maunang di ka mag group Ing na imong tapad nga introvert, asa naman taan eh. Mga pil na tag group Love your love is a proof that you are Christ's disciple. Kana ingon ang Bible higugmaa ang uban. Anya within the family, within your colleagues at trabaho, imong heart kanunay dili okay. Lisod man kay sila higugmaon, Pastor Kay sige kunilag pasakitan. How how can you recover from that hurt and pain and an issue with attitude, an issue with ego. Kay usahay ngano bitang di ganahan sa ato ang mga tao. Taas kitag taas kitag panlantaw sa ton self. Nya, sila ubus, kanang ako good ni. Nya ingon ra Bible tanan nga mapahitas on ipaubos imudmud pagyod. Nya usahay malimot ano? Ngano maning murag na mudmud naman ko? di ay mapahitason kay ta. And imong D group, mo siya mutabang sa imo para matarong imong mindset. Para makafil ka nga love ka. Para makafeel ka nga naade ay mga people nga nagpray for me. Yes, na kay pastor nga nagpray for you. Pero let us study, no? Unsa ka powerful ang naa kay D group. Matthew 18. Twelve to fourteen. What do you think? If a man owns a hundred sheep and one of them wanders away, will he not leave the ninety-nine on the hills and go to look for the one that wandered off? naay naay nagdumala o one hundred ka mga na nabulag siya sa grupo. Kini manggong mga karnero, mga dumb ni sila. Mga tangaon ba? Ya, magdungo-dungo ra ng mga karnero. Kita mo karnero nga. Ang iro ang smart. Ang ero ang kuan ka, karnero gani, dumb gina. Dungo-dungo ra na. Sunod-sunod ron nagpanon. O niya, naapag yung dumber nga karnero nga muhawa sa panon. Nga, inig muhawa na siya sa grupo prone kaya na siya sa attack sa lions and bears. So mao nang herds gid nang karnero. Kay dumb gid nang karnero, no? Anang murag sunod-sunod ra ba? Pero kabalo na sila instruction sa shepherd. Kay ila sila kinsapod ang ilang shepherd. Ka, ka, ka antigo sila sa voice sa ilang shepherd. Kay ilang hearing maayo ilang hearing. But they're dumb. And ingon ang Bible, mura kag karnero. Ing e na imong tapad, mura manday kag karnero. Ah, dili, pastor oy bright yun ko. Bright ko, ay, Bright ko, smart ko. Di, yun ko muhimog mga mga foolish nga decision. Dili, oy Kay ako, kamaayon na kong tao. Aw, di, di ka karnero. Basig, iro ka. No? Kay ingon ng Bible. ingon ng Bible ang mga katawhan niya sama sa karnero. Kung mubulag ka sa imong grupo, you wander away. Kung bulag ka sa imong herd, unsa may may tabo? You're up prone kay ka sa attack sa yawa. Mo nang ang heart sa Ginoo, pag naay malayo, biyaan yun niya ang 99, pangitaon gyud nang usa. And ingon ang pulong sa Dios nga tungod kay dapat muliwat ta sa Ginoo, kung naa day malayo, ato day pangitaon. Ah, pastor, wala naman siya ni Apil sa among di group good. Wala naman to ni appeal sa og simba. Ay, bahala anto siya siyang kinabuhi. Di kita ta mangita no? Oh, bitaw nang ako. Pipila na gani ka Domingo, dili ta mo makitaan, mo text gyud ko dayon, mo chat gyud ko dayon. Kumusta man ka? Na unsa day ka? Unsa tabangan natog ampo? Basig na unsa na ka ba? Kay wa na ko kakita. Pero kung naa bitaw mo'y di group, Di yung ko mag -uul. Kay inyong di group leader mo ingon ra nga pastor si kuan na ing anay ba tabangan na tog ampo. Ana ra gid na. Na atubang ron dako nga problema. Nya kung kinanglan na ako istoryaon, akong istoryaon. Pag mubulag ka igsuon sa grupo, labaw nagwa kay her, wa kay grupo ba? Wa kay di group. You're putting yourself in a very delikado nga situation. Ikaw, ikaw ra usa. Wa gyoy nakabalo nga grabe na day kay imong problema. Wa gyoy na kay wa kay gisultian, kay wa kay masaligan. Kay aka ah, ni adto ni ko gilibak raman ko. Gidaot raman ko. Igsuon mao gyud na siya'y pait kay mao na siya'y risgo. But akong a, ako yung prayer is that sa matagdi group ninyo, kung naay problema nga masturyaan, dili ninyo libakon ang person kung appeal sa solusyon ana ang pastor. Ingnan ko ninyo. Kung makabalo ko sa inyong giagian, kay giignan ko sa inyong d group leader, dili na pagpanglibak. Tungod kay dili libak ang tawag kung nak ang imong giignan, labot siya sa solusyon. Libak ang tawag kung imorabitong gidaot ang person, wala kay intention nga ma-okay ba? Kay tanaw na ito, no kung istoryaan gani ka, kabalo gani imong pastor sa imong situation, agilibak libak ko sa kundi group leader. No it's not. Tungod kay naami mabuhat in prayer para masulbad imong problema or in counseling para masulbad imong problema. Ayaw lang gyud ang kwarta. Kay pareha tag problema. Okay? <laughs> so, importante kayo igsoon na masabta na ito nga mawag heart sa ginoo. Biyaan niya ang 99 para adtuo niya ang usa. Pero kita gani, kabalutan nga nalayo ang ato ang members sa family, Ikapuy na no? kapoy ba ng mangita? Kana bitang karnero nga mawala? Imagine, when we went to Israel, ang Israel igsuon kay kanang anak ba kanang lakunon gyud. Kanang moingon ang Bible na naglakaw si Jesus gikan sa Galilee paingon sa ngari, layo na siya lakunon gyud. Nya sa una hay krabi na. Nya daghan siya area nga ko din. Disierto siya ang area ang ubang area. And kapoy gyud mangita. Pero kung nahigugma ka anak nga person, imo gyud siyang gukdon. Especially kung igsuon ni mo na, mama ni mo na, papa ni mo na, best friend ni mo na, nga na wander away. Imugid siyang pangitaon. Ang kanang pagpangita, it takes love, it takes patience, it takes time. O sa akin, no, atong gusto nga, Gikapoy, di ko pastura, kaya ako, bitang si Gigsuryaan, duulon, ah, sige, magbalibad, ay, giundangan ako, ay! Ah, giundangan ni mo! kay ka kay one month na kasigig follow up ang uban manggo it takes one year two years three years pero di ka mohonong og higugma niya hangtod mabuak iyang e, kasing-kasing mabalik siya sa Ginoo Unsa ka powerful ang naakay grupo Matthew chapter 18 verse 18 to 20. Your prayers will be answered when you agree together. Truly I tell you, whatever you bind on earth will be bound in heaven. Whatever you lose on earth will be loosed in heaven. I tell you that if two of you on earth agree about anything they asked for, it will be done for them by my Father in heaven. Grabeh. Kabalo ba mo unsa ni ka powerful na statement ni Jesus? If two or three agreed in prayer, to bagon sa Dios samahan. Usahay no kita, -kita ra usa magampo. Kau usa, Lord. Pero naadi ay pinasahi nga gahom ang sadihang duha or tolomo mo mo agree. Kana bitong banag asawa mag agree? Powerful kayong padul padulngana na. They would agree. They would agree in prayer. Sige, ayampu naton ni, pangayoon naton ni. Usahay di man nato nabuhato no? Kay ang atong konsepto kung kabubuton sa Ginoo ihatag. Kabalo ba mo nga ihatag sa Ginoo kung imong pangayoon? Usahay di mangutan mangayo good kay naanad ta nga sa tanan mong gipangayuan gibalibaran ka nakarut og ayo ang rejection sa imo ah, to the point that you don't ask God today because feeling nimo wala ra gyapon na kasabot si Lord sa imong heart di ra gyapon niya ihatag and today you live like fatherless ako-ako rani, diskarte rani nako, ako, maningkamot rako ako, nga nung mangayo pa man ko. Nalimot ka nga anak ng Dios. Nalimot ka nga naay Dios nga milagroso nga kaya mo tubag kung mo agree lang gid mo in prayer. Ing ani ka powerful ang D group. Kay tulo mo ka buok, sis magamputa nga mauni mauna. Unsa ingon sa Bible? If you agree on earth about anything, grabe bisag unsa. Ingon ang Bible, it will be done for them by my Father in heaven. What if wala kay D group today? Ikaw ikaw ra ikaw ikaw ra paning kamot, kamas, ampo. mo nang hangak, mo nang bugat, mo nang kapoy. But if naa kay D group, na ay daghan mo agree with you, ana ay tubag sa imong pagampo. Ang na imong tapad, mag D group na ta. Sabot ta kanu kita na lang oh two ragot ni o two or three Grabe. Di man kinahanglag daghan Pwede ra mo tulo Pwede upat Basta kay ang atong d -group di group dire puro baye puro laki Dili daga di group ba mi pastora Ya baye laki Amay gyud ninyong pagkaagree Nagrabig yung agreement. di na ko'y di grow pastora. Bayig laki mo. Agoy, wa na Number four. Choosing to be a disciple of Jesus. Luke chapter 14 verse 25 to 34. Unsa di ay ang tawo, nga makaingon si Jesus nga okay disciple ka nako kay basin pananaw nimo karon sa imong self ba disciple ka ni Jesus pero wala nimo ni buhata so kung wala nimo ni buhata dili ka disciple siguro follower ka ni Jesus ana believer ni Jesus okay remember lahi ng believer ka lahi ng follower ka lahi po ng disciple ka kita ta na nagsugod nga believer lord i believe in you I, I receive you as my Lord and Savior. Believer na. O nya, ang follower, mo simba nagdomingo, mo tithes, ana, mo offering. Pastora, wala ba ko nag -tithes. At taman pa ka sa believer. So, believer, follower, dayon disciple. O nya, sa dihang ma-disciple na ka, ang sunod ana, mahimo kang disciple maker. Mauna siya ang process. So, unsa DI ay, ang definition sa disciple. Kaya basik sa imong mind ug heart karon disciple man siyak ni Jesus. Atong lantawon kung kaya or nabuhat na baninimo. One day, um, when large group of groups of people were talking along with him, Jesus turned and turned and told them, "Anyone who comes to me but refuses to let go." refuses to let go of father, mother, spouse, children, brothers, sisters, yes, even one's own self cannot be my disciple. Kaya na ba ni mo mag let go sa imong self? Pastor, kapoy, manggood kayo ko nagyud. Wala, nagyud ko'y time. Self! Pastor, kanang among business, manggod, need you to... Self! or business. Ako mangung bana pasura di gyud mo sugot. Spouse. Akong mama pasura, akong papa pasura. Kuan gyud kanang uh, dili gyud. O di sa inyong balay ta magdigroup. Kung di sila gusto mo lakaw ka, waka. mapa na ako'y bisita diri duha ka buok. Sa amo ming sala pa mag group, If there's a will, there's a way. Kung imong mama magpapadi mo sugot mo lakaw ka di sa inyo tang balay. Kung imong bana di mo sugot mo lakaw ka, then kamu ang host. Kamu pud magpasnak. Di, di mo mo sugot mo lakaw ko ha? <laughs> <laughs> di betaw. Ikson, you have to make that decision to let go. Inyon ang Bible, kung di ka ka let go, ang pinaka-importante nimo ay mong trabaho. Nya rabag magdaot ka imong trabaho, di rabana ka ni nimo. Tinood or tinood kayo. Pero atong trabaho, ato yung pakamatian. Kung naamang kay willing pakamatian today, dapat si Jesus na. Dili imong trabaho. Wala nagyukoy time, pastora, for discipleship. Iksuon, so you're losing more time because wala ka no time in the kingdom of God. If you wanted to reap more time, you plant time in the kingdom of God. Make Pastora, di ko ka sa akong kwarta. Kung naglisod ka tight sa 10% sa imong money, sugdig tight sa 10% sa imong time. You, we have 24 hours a day. Give Jesus your 2 hours and 40 minutes every day. If you're not willing, like tight, literally, 2 hours and 40 minutes every day, 10 minutes ra ka mag -ampo. 10 minutes ra ka mo basag Bible. 20 minutes ra na. nagtight ba ka sa imong time? Wala. Mo nang maglisod kag tight sa imong money. Because your money is the least that you can give for God. It's you. Ikaw. That's why ingon nang malakay gani. Bring. Bring, right? Dala. Kay di man imo. Ay na imong tapad. Mag-repent na ta. Now your time is so important to God. You have to make that decision to let go. Let go of yourself. In the Bible. In the amplified, in dira, uh, that's the message translation. In the amplified, amplified. Another version media. If anyone comes to me and does not hate, grabe. pastor na na, na sa Bible. Nah, ah. if you wanted to be a disciple of the Lord Jesus Christ, you must have to hate your mother, father, wife, children, brothers, sisters, and even your own life. Hate, good pastora. Hate meaning you love less. You love lesser compared to Christ. Anang, ang atong tanaw manggudno kay mas love pa nato ato ang self kay kung dili na ko ni itudutudo sa akong trabaho pasora dili ko ma-promote makulangan nang akong I really believe time management rana And I really believe it's an issue of the heart. Discipleship would only require you once a week for one hour. Kung mula man siguro inyong di group leader, one and a half hour. And that's our system. Dili ta mag group og three hours. You're getting too much time of the people. Mo nang mga suko ilang mama, ing nana inyong di group leader nga mula pa goras pag repent na kuya. Pag repent na We don't do that. D group must be one and a half hour. That's our standard. Because you're getting too much time. Ang mga youth sigig na ka sa church, gasun sa balay. Sige na sa church, di masugo sa balay. Unsaon pagka-born again sa ilang mama, nga sige mag-ugot sa church. Permi lang mo na dito sa church, di gay mo katrabaho dali sa balay. Kinsa mga mama magpapa masuko ana? Ama malipay ana. Unsa di gitudlo sa inyong simbahan? Sige na lag Bible study. sa inyo pag Bible study, wa mo tudli, eh. nga dapat day eh, mo tuman sa sugo sa mama. Ah. di ba? nga gitudluan man unta pero ang D-group leader di kabuian sige kag you are not D-group leaders you're not supposed to meet your D-group more than once a week do not meet them three times a week no meet them once a week for one and a half hours and every D-group leader would say meet mo karon sunod adaw meet na sad mo Iyang trabaho, iyang business, may magwala na siya yung mga buhaton. Iyang trabaho on sa balay, or kung married na siya, iyang bana. We have to hate, or we have to let go, in another version, let go of yourself. Abinato, disciple Na ka ni Jesus, pero you're very much concerned with yourself, with your husband, with your wife, with your children, with your business, so what but you can decide to be a disciple of Jesus. This is not coming to church every Sunday, ah? Because coming to church every Sunday is just one of the things that we do to honor God. Because it's Sunday, the Lord's day. This is about being a disciple of Jesus on a daily basis. Nakalatgo na baka mas mas love bani mo ni sila compared to love nimo si God. Niingon si Jesus in Matthew 28, "Go and make disciples." Dili pa man siguro ka ka make disciples today, tungod ke ikaw mismo dapat i-disciple sa ka. I, I, tagaan sa kag room to grow, room to be healed, room to learn. Second nga requirement para mahimong disciple ni Jesus. Anyone who won't shoulder his own cross and follow behind me cannot be my disciple. Unsay ingon ni Jesus? When you cannot Shoulder your own cross. Your cross means, in the amplified, carry your own cross, expressing a willingness to endure whatever may come. Dili di aika na disciple ni Jesus kong dili ka ka endure, dili ka ka carry sayong own cross. Because ang proceso igsoon in transforming lives is painful. ma-offend kag tawo kay di man mo pareha malain ka sa iya dili ka ka endure ana ma misunderstood ka dapat i endure ni mo na or imong sab ang proseso nga sige pagyapong kag kasala sige gyapong kag masayop usahay no ang atake sa yawa ni mo ah, atud kay discipleship group niya. Makasala man gihapon ka. Pag undang kumuundang baka, mahimo bang better? It's important to understand na we have to learn to carry our own cross. Your cross would mean you have to endure. Nagampo ka, wala ka tubaga sa ginoo. Mangwinta ba ka ginoo? Nisimba na kong Sunday, niapil na kong ministry, naapadyo ko'y d-group, grabe Lord, akong prayer, wala ka po nimo tubaga. Adili, pa ka disciple. That's your cross today. Learning to wait on the Lord, learning on God's timing, understanding a Ginoo siya, ikaw tao. Sa balihon man ato. Gusto man ta nga ang Ginoo atong sulugoon. Ginoo buhata ni. Sa man ka Ginoo Mani mo ni muwata? na nimong sulugoon ang Ginoo. Na bale. We're supposed to like, Lord, Master, have it your way, Lord. Mo sa prayer ganey, the Lord's prayer. Sa gane, let your will be done and your kingdom come. Now, if dili ni mo I carry imong own cross, cross would mean your time management. That's your cross. No, I, I, I just admired what happened recently with Mom Justin and Mom Ling. kanang when when I ask them for flag dance, it's the first time desire sa ilang hearts ang maka maka dance o prophetic dance using flags. Desire na sa heart and then gipush yun namo na sigi na, na you dance na kaning event revival nga event. Mora di pagit me ready pastor na duol na. What type flags? What type flags? Shopee order tag flags. Karon dayon. Anak ko nga Kinangan ka ng flags, nga ka ng gaan, ka ng nindot. Gaan, nindot, mahal, kaayo. Ka-afford ta na by the grace of God. <laughs> There it's so. Sige na, pag-flags mo, and then it's amazing how Lisud, Judaisha and it takes time. And drabe, they carry their cross. <laughs> no, like, you know, requirements adapted and everything, but they were able to make it for the glory of God. Your cross When you say yes to Jesus, it's not always easy. Kinahangla example na kay D group. Niya pagkahuman nag y mo sa mongbana. De ko mo tungag D group. That's your cross. De ko mo simba kay dili okay akong heart. Asamut ka dapat mo simba. Samut ka dapat mo D group kay dili ka okay. That's your cross. Pastora na ko mo, hawa sa ko de isa magpakita. That's your cross. Nakasala ka because tao ka and you need restoration. Kinaanglan d'yo ka makadungugog, word of affirmation. Na kinaanglan mo bakod ka, pinasailo na ka. Unya muhawa ka, you're not a disciple. kay that's your cross man Karon nga season. Nga mora kinaanglan pa nimo i-carry ba. Another requirement, ingon ang Bible. Or definition sa usaka disciple. So then, none of you can be my disciple who does not carefully consider the cost, and then for my sake give up all, give up all of his possessions. Dili day kapo de mahimong taugun disciple ni Jesus Christ, kung wala ni mo gikwinta ang cost sa imong heart, sa imong mind, niya willing ni mo i give up tanan for <Hebrew> Jesus. Ang disciple di ay is kabalok ka sa imong mind o imong heart sa cost. Kung buhaton ko ni, matigaw yun ni. Kung ingon ko karon nga mugdi group ko, unsaon na lang ni, ang cost ana, kinsay mabilin sa balay, kinsay magluto sa balay, kinsay, and that's the cost. Kinanglani mo siya kwintahon. Wala kay ma-accomplish nga something nga pinakalit. In your mind and in your heart, you need to plan. Set the cost. Ingan ang Bible, na abaday magbalay nga wala niya kwintaha, pilay gasto. Kay kung magbalay ka, o niya di ni mahuman, katawan ra ka sa mga tao. So ang tinood niya disipulo, sa imong uto, kasing-kasing, gikwinta -kasing, na ni na ang cost na Kasabot ka sa cost. Kung mag group ko o Wednesday, Okay, na bata. Unsaon na ko ni. Kinsay mabilin, kinsay magluto. Unsaon na ko ni pag-arrange. That's the cost. Once mo yung tanga, mag-discipleship tatanan, ang naa din sa imong mind, pastora, wala ko'y time. Pastora, di nagyud kaya sa akong time. Why? Because wala nato lang tawa nga necessary ang di-group. Anan aw nato okay raman ko mosimba kag Sunday okay raman ko i-visit ko ni pastor once in a while No that's not okay because that is not the plan of God Ang plano sa Dios is mag ka Ang plano sa Dios is that naa kay parihan ni Jesus na asya'y 12 So ikaw today part sa ka sa 12 pila ka ron, karon makaatiman na ka og isa duha tungod kay na disciple ka una. You have to plan. You have to count the cost. And straightforward, Lord, maglisod yu ko. Kabalug yu ka. And then one day, tagaan ka sa si ginog idea. Ang ani o ni Pero kung dili ni mo dawaton sa imong mind ang idea nga kinahanglan ka part kag di group, dili yu ka maka-discipleship group. sa perspective, di kaya. You have to stand and count the cost, and then you're willing to give it up and say, Lord, mo take yuko grace ani Lord, lisud pero mo I will be part of a discipleship group. My prayer is that you will see it as vital. Because si Jesus mismo nag-ingon, go and make disciples. We are disobeying a very important command. And matingala ta nga atong kinabuhi, murag serko balintong, matingala ta nga atong kinabuhi, up, down, up, down, atong emotions, up, down, atong health, up, down, ang ang finances, down, down. <laughs> Apo dun ta? kay wa man ta ni decide nga mahimong disciple ni Jesus. Kabalo ba mo, one of the things na nahitabo sa mga disipulo, kung sa ingon ni Jesus, panglakaw mo, ayaw mo pagdalag anything. Grabe, no? Pastor, sa, sa New Testament na, we are still the New Testament church. Usahay di ta ka let go ba? Mo nang dili ma, ma ta. Maunsa akong trabaho, maunsa akong oras, maunsa akong mga anak, akong bana maunsa ni kung wala ko. Dili man ka everyday kay di man ka pastor, kami mana. Ang gikinahanglan lang gyud nato buhaton is once a week mo set ka day og time para magdi-group. One and a half hour once a week. And ingon si Jesus sa hey, mga disciple, pang lakaw mo, ay mo pagdalag anything. Pasabot, ana. Nga kung mo decide ka to, uh, to be a disciple of Jesus, mag-provide siya. mag siya breakthrough, mag-provide siya miracle, mag-provide siya, mag siya everything. Because wak man na usab ang ginoo. Usahay pananaw na to, nga dapat ning kamot, ning kamot, ning kamot, you go. Nalimot ta, ah, nga ang Yahweh, para sa imong desire sa imong heart mahitabo is Matthew 6:33. That's the key. Unaha ang Dios pagpangita. Unaha siya og yang pagkamatarong, ya idugang niya tanan nimo.